naglubad akong tirada ba. Ayun yung boss. Ay, may tagkalaban ito ba. Sige boss. Mulibak to. May nagmakita itong kalaban, itong mataro, itong mga kwarta we. Sugat. Bakwa sila magkiting eh. May ano? Ini apa? Ini mana rin ito kwarta? Saan kagkuhan boss? Manayo tagbiliran dito sa kuhan. Kubiyuan. May biliran dito? May biliran dito. Manayo ta. Nakita ang sugal niya. Oh, dapat pwede may kwarta ko may. Di ba yan? Sugal ta kay. Ay daw, bugitan ni ron. Isa may tirador nila diya. Ano kita bang tirador dia ah? Ayo ka. Ito daw gani, lungnik na eh. Ay ka? Tangan ko to si nung manoy bay kay mao to'y tirador sa migong na mister ba to'y lamang kiting. Dong, napit ang biliran dong. Nara sa likod. May tirador eh? Ay, sakto kay naman tong sugo mo ko to akong boss nga akong itawag ko tirador. Musukol ka na din ako sukol? Tukol ko ay. Naka mo itong tuon kay. Lah, Hindi kay dula ba eh. Busog pa kayo ko. Hindi, sugan. Sige, dalaan na to na. Tagasa man mo bay. Tagami ko may bay. Ngita na yung sa tirador na gani bay. Tirador? Ako may tirador dire. Wala mo kay manukol na ako dire. Oh, ito may tirador na gani. Kaya ka din na boss. Kaya ka eh. Kaya kayo na. Nya kung saman dula ko na to ni. Kibra, mo na gina akong pangita. Ah sige, dulaan na lang nato ni. Pila mo sugal nyo dia. Oh. Sukol magkakagdinag ko. Dinag ko na to ni para kaisa mo. Di ba? Pila mo sugal ninyo. Pilay sugal? Basta dinag ko ni. 40. Ah, 40? Di man ta mahubog ano eh. Bakit pilay 40? 40 ra gyud. Sukol na to. Ah sige, asa man yung sugal be? Oh, kaya kung 40 oh, biyambi mo sugal kay kami gunit sa sugal kay kami kuidayo. May kung 40. Ah, dara sige. Dayo bitaw mo. Manatan mo. Ano? Oh, bale, gunit bale. Ay, bale ka na bale. Dora. Yeah. Bade, yan. Ipail ang bula kay korta na tani. Di boss. Okay na boss. Isa may breaking muna ba? Ay, siyempre, ako yung breaking kay alam na kayo kumubuak. Oh my God! Ah, halabok ah. Pineron. Purot gining bulang aron. Purot gining katakad. Oh, tanawa nakatag lagi. Astilan. Basta kasata na scratch pag kuha na kinabuhi akong 40 ani ron. Lingkod na bay, ako nang hotdon bay. Hutda ng bula. Kung kaya na mo. Liko na magkakagipon. Hurot mo ginako ni ron. May hambog pa nga palingkurong kay mahurot na niya. Na-scratch na. Karon. Pinboy, ako pinboy. Tagay bangko na palingkura. Hindi na po sayangan ito saan. Tira doon po na yung kalaban. Gusto ko pinugulahan. May mo ako na yung ladaon eh. City de preparasyon nato eh. Ilumyot. Apa dungog yung. Puro magwawag siyo. Napigado pag yung yata. Milagro na kung lungnit ani ron. Isura oy. Sino ko pagkakataon ko? Saan ko pagkatira? Baliktad ko sa doon natin noon. Karon ka, wala sulod. Ako na pod.
Rod na po ko'y tsansa ni ron. Posible kay masulod niya ng utso mo. Papang nuibi dito. Maglisod sige na ni. Di na lisod. Tanaw na nato ni Rosawa ng pagtira ni. Sulod ba kani sa packet nga sulod man kayo. Isura no. Boss, naubos na yung chips lagi. Masulod ko. Mat, ay. Tira do, di kayo dali lisod ato nasulod pag yun. Naam siguro na gahom na bataan na. Ambot lang kani pero kining 9 tanawa. Luto na litsan! Ay nawa ang 9 bay. Hindi tayo mahimo ano. Matay nasulod to nga. Hindi ket mo sa bandahanan to. Ultimo si bata ri sa to maglisod og pasulod ba. Tay bata ang nagdubig ko ang diba. Nalagi na gahom na bataan na. Ha? Nalo na gahom. Mat. Bakit tayo may mga pilde kita? Ya, muli na ka. Banaw. Muli pa kay. Dong, daw ka dong. Muli nga dong kay. Bislay, hindi may kaya dong. Ya, nana po tinising bis ba naluto na daw ilang litson. Nga po nga toon. Salamat ka dong. Tugat tayo nga. Ako may gahiris tibuyuan. Nawa, uli lagi nga. Oy, korta. Ha, muli pa ko. Hindi pa. Hindi pa, ulan pa. Boss, nato na po, boss. Dapat ka. Ano ko sila habot? Safe ka. Sabi tato mo. Nakabot sila sila may nag-direct kay ano. Isa ka. Isa ka, boss. Tangan ko turut si Manoy. Ayun. Unsa? Oh. Resa. Lah. Put doon daw niya. Sino? Bye. Pe. Bisa gitu? Eh. Dubul. Oh, anjing ko na yung Lito. Uli.